Sir, kanang ikaw si Dokyo Plautog, sir? Bah, kapas akong darling na ko eh. Nilihig lagi na siya. Nagbagas ko darling na ko eh. Ini. Lami kay ni kuan sa akong darling na ko. Mentas kubog ko. Uy, darling, wala na kag-zombie. Ay pagsabal niya. Una, daghan gi ko problema na ko. Mo ginagubog-gubog ko. Nagubog-ubog na sa darling, kabaw ka itong utang half million na. Hindi lang darling. Ay, na ako project mabutay. 1 million to. Kapatay sobra half million. Problema, ako na to na bayaran na. Sige darling, nari kay project na 1 million. Oh, na darling. Ano sa darling? Asa man ta darling? Ato sa tatong kwarto. Kwarto. Pauwi sa... Uwi ka? Kana darling, yung marang nanginit yung ko darling, paikapa ko sa mga lupot darling. darling. Huwag ka dyan darling ngayon. Huwag ka darling. Nene darling. Unya darling Ano man, ha, darling? kay ako sa radan ng gate. Oh, sige, Kaya darling. makasod. Isa ta darling, di sa kumusod sa kwarto darling. Sige darling. Kapoy kayo. Dito pahuway ako kay init pa kayo, hayag pa kayo. Sa magsugod yung project darling. Mga sunod semana guro. No? Kakwarta na ta na darling. Oh, makakwarta yun na. Kana ato ang utang na to, atuan ang bayaran kay ay, dako-dako pila to utang na to. Half million darling. Ay, tagay darling. Ay, labdi kay no gini no na nagtagay ko kay na ako'y problema. Ayo. Oh, darling, nanapoy na ngayon sa atong gitna to darling oh. Kasi katuguro na maningil sa ato ang kuha na to, kurente na to. Ato na to ko kay Sige, darling. Ako sa tanawon dito, parang darling, gubog na ha? dyan ko. Basi mapuspusan ako ng botilya ko. Ato ko. Ikaw. Sir, si ato, sir. Wala ning dupyo, ma'am. Banana ako, sir. Ningilong ta ko bill, ma'am. Panawag na sa puso. Wala ka dako. Uy, ano na, ma'am? Bill man, sir. Dako kayo, million. Mao gani. Isugod ra ko diri sa akong manager. Mao ba, sir? Way gamay-gamayan ni sir. Wala man yung gamay na, ma'am. Daghan mo kapayan, sis. Mao ba, sir? Sir. May daghan kami mga gamit dito, sir. Machine, o aircon, o flat screen. Si ma'am, sunod ako balik kay ma'am, putlan na mo. Sige, sir. Doon sana ako bala, sir. Ako sa tiyan. Darling. Sama darling. Mahal kaya itong 20. Bayran Ano mo. na darling? Half million. Oh, tapuwa dili darling no. Darling lagi. Pero ayaw ka pala ka darling eh. Ito kung gingon ako sa iwa ganihan na gani. Para mabayaran na to eh. Ano tayo project, di ba? Bay, pwede mo tana, bay. Asa di lang luludugyo, bay. Dito, Adolfo. Sige, bay. Oh, pwede ba yung Dokyo, no? Ayo! Oh! Darling. Ikaw Ah, sila lang, dito, Dokyo. darling, ikaw. Kapagay tubong. Kapoy? Iya ako ato na be. Darling, Kinsa ka na? Hihinay lang. Sabi toyo aning tawanan eh. Maning balik-balik ko eh. Yan to man sa ko ang asawa na ko. Bay, si toyo ni mo bay. Sir, kanang ikaw si Dokyo Plautog, sir?
Oh, ako na naman. Sa Oo, sa nga, sir. sitwasyon nimo ba? Tuloy Unsa tama sa problema ba? Di ba yung utang sir ba na? Abot ng milyon sir ay. Ano sa Million? mo bayad na sir? Di, mutan ako ba? O, para sa man nautang ba? Naka-record rin pa nga sir. Dokyop lautog. Oh, Pero, para sa na kana sir, imo din ang asawa sir. Oh, ako ana Ako asawa na din. si Agto sa Sa, kumpanya sir. Oy, unsa pangalan yung kumpanya nimo ba? ang kumpanya naman sir, pangalan sir. KDP di sir. KDP, unsa man ang KDP? Kung di mo bayad, prisuhon. Kung hindi na inyong balaod ninyo, Oh. sa inyong kumpanya ninyo, Ay, KDP, blaod sir. hindi ka bayad, presohon. Kinahanglan sir, mo bayad mo sir. Kaya di mo bayad sir, nawag yung police mo sir. Tawag to pulis, bisag kinsa pa rin tawag ko nimo. Kung sa'y gusto nimo, away ta? Ayaw sir, hiningil ako utang sir, humita ka away sir. Ano kung tuyo di sir. Di pabutan lang ko dyan. Ikaw, sige ka, pila lang sa ibalik. Paabot ko sir, iblugay na kanya yung utang. Paabot ka. Pila na ka years ago. Di pabutan lang ko dyan, hinapin ko na. Oh, okay, paabot ko. Si Darling, asa naman si Darling? Gunita siya na darling, kaya nakoy ko ako. Yabag yun yung kining sigpaningil darling. Basta na, Ako darling. na tikwason darling. Darling, asa mo Darling? Hindi, ako na tikwason. Ay, Darling. Ako na tikwason. Asa ka Darling? Asa man? Hindi, ako na tikwason darling. Wala ka dira Darling. Kita eh. Sama to ako darling. Ahaka na eh. Tuwak mo noon ko. Okay ko. Asa mo to ni paningil. Dagan noon. Hatlok siya kuha o sundang. Kuha na kayo. Asa na o? Away, dagan. Darling, Dagan wala bito ko na away pa. Apa ni mo boss? Likbas. Likbas ba ikaw? Utang to ano da. Hiningil og utang, dad anong sundang. Ano nawag? Isam ka ni. Hello. Oh sir, hapon ra sir. Oh, maing hapon sa dia. Nangungutan na ako kwarta sir, idaan mo sundang sir. Ha? Mao na mo i-report ron. Naningil ka gidadag sundang. Oh. Oh, pwede ka sir. Oh. Pabantay sir, kuyugan ka naman sir ha. Tuon ka na ron. Ay kabla ka na. Pabuta ko dia. Oh lagi, kuwata ko dia. Ayaw ko ako na. Lag. Sige. Dali ko. Meanwhile, Bay. Ikaw na ni-report na bay. Oh, lagi. Isukit na tara. Na, saman asa man ilang balay na. Dali to, dali. Balik ka po. Okay, wala na. Ano, hindi ka darling. Ayun ko. Jeep, Ren, kung sundang jeep. Jeep, jeep. Ano jeep? Uy, Uy, iya ko ka to na be. Kinsa ka na?